Unsa in English sa pinya? Pinya. Pina. Binang. Pineapple. Oh, 4 points si Binang. Si Ariana, 2 points Ariana? 1. 1 ka? Si Kikin 1. Si Lily 0, si Julian 0. Unsa in English sa kaimito? Kaimito. Kaimito. Ang in English sa kaimito is star apple. Star apple. Very good. Sige. Unsa in English sa kuan kanang mangga. Binang. Binang Ariana. Ha? Dili siya munggo. Ikaw le. Mingo. Iya munggo. Iya mango. May pa siya nakawan. 1 point Lily, 0 Julian. 1 point Kikin and Ariana. 4 points si Binang. Gana. 4. Unsa in English sa bayabas? Pabripas, maminti na. Oh, nagubo-ubungan. Guava. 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 Si Binang. Guava. 5 points si Binang. Yeah. 5 points si Binang, 1 Kikin, Ariana ug Lily 1 point, Julian 0. Ngene. Unsa in English sa mansanas? Apple. Binang, apple. 6 points Binang. Gapangutan na po. Nagilak na. Ha? Nagilak na. Ay, pagilak Julian, di wala naman eh. Sa alang magilaalang mo kuan ka nga wala di mga cancer. 6 points ko. Sagdi. 6 points. Ay na lang apple Binang, alay, ay na Julian. Ay na lang apple Julian na. Di sagdi ra siya. 6 points na po. Kung sa in English sa kung sa in English sa pana. Diyan na, punta pa nga prutas ha. Maguno na pa ko niya ining unsay akong ipening list. Iwa man din nagilak. Dagan din siya papakin dagan din. Hindi ko din dagan raw. Yung kalo basi. Lagutan. Yung kalo. Ina dahil yung papakin. Unsa in English Kami daw sama. sa in English Amira. unsa in English sa papaya? Banana fruit. Banana.